Ligo sa dam. Didam, didam. Ligo diri sa dam. Ligo diri. Ling! Ang baso ba? Ganyan na rin ang baso diri oh. Nang kasig silpon. Lagi, lagi, lagi. Nawa naman siguro prap lagi diya lagi. Balik to pre. Balik to pre. Unang. Go, go, go. Ngin na pre. Ati ka na kay. Sibat na ron. Suka na ba na ba? Ay! Gini lami jud kay ning basta katumor-tumor ta balabi na. Oh, libre. Leng, ako agad na Leng. Uy mo na. Nag-shot na na nimo. Last shot na ni. Oh. Wala ka dungag. Atay na eh. Okay. Look. Asa magagikan pre? Bug na rin. May chip noon. Pre, mahubog na pre. Pagkamot. Ana gina pre. Sa way chip pin, dahil kayo mga mats. Yan ang last shot pre no. Ano lang Maayo pre. May lang gud ba makadungag-dungag ba. Sige pre, kit aton jamingon. Yo. Ako gini, leset. Uy mo na. Shot din din eh. Ah, Woo! Dami gyud ni ba sa libre ba kay? Dali mo dito mga mats gyud. Last shot naman eh. Tayo buhat na to. Nainom na gini yung last shot ha. So imuha na po ng dungag ron. Kay amuha na amuha na ganiha. Kana amuha na tanan wala kay dungag ganiha. to pre. Bitaw. Imuha na po ron. Ah, diri nang lahi karon. Ako ang inyong papaliton na kabulo mo na ipit kaya ako sa plason karon. Kamo sa ko balit gud. Bawi ra ko buhon. Mura man mo diri mga tropa eh. Nga, ito'y laayas lang laaya di ani di ay. Kami rin nag-jeep na yan eh. Siyempre, ipos na lang ta pre, kay naglaro din di ay. Come on. Come on. Tama? Arriba na po ko kay. Konti may mo lang tig bulsa si pre rap rap. Ayo. May ngudto. Lah, kinsa man ni siya? Hala. Wow. Lah, diwata oh. Lah, diwata oh. Mga tagaw, nagwapa ni mga bataan na ni. Gagaw na ako na oy, awa. Gwapo-gwapo na ako. Gaw! Uy, gaw. Asa yung mama? Mama gaw. Ngayon di gaw. Nakoy kuyo mong gud. Nakay tuyo. Ay, sige gaw, ikaw na lang at to pa paliho gaw be. Narito sa kan gaw nang naglabagaw, narito gaw, naglabagaw. Ah, sige, sige. Ikaw na lang adto paliho gaw na, nag-inom mag tropa gaw. Salamat, gaw. Gaw. Di siya man to pre. Ay, si pangataan na. Oy, gagaw na ako to. Naituyo kang hermat ba? Na, sum unsa man? Ay, may ako ipangita to pre. Alay, suman pre, mag-ibos na lang ta pre kay ano man. Ambot Ano man. Pre. Tirada na to ano eh. Unsay hipos? Way hipos-hipos. Pagpadayon pa tag-inom na ako'y tinaguan din na kwartay sa relax ang mga araw. Oh, na ako'y dusintos oh. Amo na'y bahala ni. Atay, karon pa man ingon mo kwarta. Duda ko ni krap rap gid ba na gini mga kuan. Tawagan na ako si Boss aking bay kay deliver ko stitik na limnon. Saan naman tong number niya diri? Oh, hello boss. Oh, boss, matik boss, kato boss. Stitik na limnon. Oh, sige boss. Medyo padili lang gamay boss kay ipanguhaw na ako mga tropa ba. Oh, sige sige. Nakaginagmay yung tape ano eh. Oh, sige bye. Deliver na ako ah. Relax na mga ron diya, relax na. Boss! Nani yung gipa-deliver? Nani yung order, boss? Ay, matik kagi ka boss oh, boss. Dusindos boss na? Oh, dusin sa boss. Mga lagod sa Boss. stitik ni Limnon ay. Sige la, wala na kailangan og bitsin og chokstone. Bitsin og chokstone. Ay sana boss kay tropa ra man tanan, tropa ra. Ah, okay. Sige, boss. Solid na naog na yung mga kon ba. Salamat, Sige, boss, ah. Oh, sige sige. Bisa Salamat, ko. boss. Oh, sige. Asa naman to imong igagaw dis? Apo to, masyata to kay para may ilaila na to ba? Bitaw pre, bitaw. Bisa na to pre. Saman. Gaw. Ato na ko kay manamig story sa imong mama. Na ikaw gaw, sige gaw. Amping biya gaw gaw. Kay dagay mga kontra ba. Sige na gaw kay maginom sa mig tiwas diri ah. Ay, sa nakway ka po palakon ko dahil nimo. Pasa ta sa imong gagaw kay para anong cross diri ba? Ning ko diri kay atong ilahon. Ay, gaw. Ay, gaw, unsa man gaw? Ay, gaw, kanang kuan ba ako mga tropa ba? Gusto daw mag ila-ila sa imo ha. Kapit sa kadali gaw. Ay, dam, lingkod sa dam. Didam, didam. Ay, salamat kini karon kay murag kapabor jud ko ani karon, murag makaila-ila jud ko ani karon. Matay ni mga bataan na ni ba. Naagi balak sa ako'y gagaw. Labi na si Kurap-rap oh. Grabe kay makatabis. Ay, ma'am, sihat sa ma'am. Ay, salamat. Ay, kadali lang ha. Nanawag. Kadali lang ha. Ay, yun siya gagaw. Pare di, sir. Oy. Yun, pre. Ay, bay, wa pa kayo. Sige sir, sige sir. Mana na ko diha sir. Sige, salamat. Padulong ako. Bye. Gaw, si problema gaw. Hey, go. Na emergency man good. Tapos gitawagan ko sa kong amo ba. Kailangan ako mulakaw. Sorry kayo ha. Next time na lang. Ah, sige, sige gaw. Sabot nga na gaw. Sige na gaw, kay basig malate ka gaw. Salamat gaw. Ah, sige gaw. Bye-bye, amping. Pasira jud. Uy, saon ta ni ron. Da! Pastilad. Kapalit rin tayo gilim nun. Miskin lang man lang gani ila-ila, wala yun. Saon man ni karon oy. Kapalit rin tayo gilim nun di ay. Ya na ron. Ya na ron. Mo na gidangat sa mga tao nga mupuga pag naichika. Yes! Shout out, guys! Salamat sa pagsuporta sa mong Pabandong TV, guys! Salamat po sa pag-share, pag-like, o pag-subscribe. Salamat sa tanan!